Daghan rong mga nindot nga mga punto, pero kontrobersiya sad, sama pananglitan sa unang pagbasa nga mihatag og instruction si San Pablo ngadto kang Tito nga kon magpili siya mga pangulo sa simbahan or mga pari o mga obispo, kinahanglan usa ray asawa. Pasabot mga asawa gid mi, no? Usa ba ni tinuod bitaw na mao may gibutang sa unang pagbasa, basta lang dili sa lawayon ang kinabuhi nya. Okay ra ninyo mga asawa nako, ha? Unsa may inyong bation kung mag-agbay-agbay na kog uyab diri nya moingon ako ninyo, "Mao na ni ang akong asawa"? Unsa inyong bation? Di mo moingon yak? Musimba pa ka mo? Labi na gyud og naay panahon di ko mumisa kay naluya sa asawa. Kay ang asawa ba na ospital o nya nag-atiman in town ko didto ana. Sawan, okay mo ana? Mao na nga ang i-connect ni nato sa ebanghelyo, kining disiplina namo nga celibacy, nga dili magminyo, gibase ni sa daghang mga sukaranan. Una, gibase ni sa kinabuhi ni Kristo nga wa magminyo, sa kinabuhi ni San Pablo nga nagsulat sa unang pagbasa nga mihangyo nga mas maayo pa ninyo nga dili na lang magminyo, kinabuhi sa mga apostoles nga wa magminyo, og si San Pedro mibiya gyud sa iyang asawa aron mosunod ni Hesus, kinabuhi nga gitudlo ni Kristo nga dunay tulo ka hinungdan ngano ang tao dili magminyo: naay kapunang daan, sa ato pa sterile, naa say uban gi-sterile sa kaning tao, ang ikatulo, dili magminyo alang sa gingharian sa Dios. So mo na mga sukaranan, pero para nako usa sa sukaranan kining skandal, kanang ningon si Kristo sa atong ebanghelyo, kining likayin ninyo nga mahimo mong makaangin sa uban sa pagpakasala. Ang kana kunong sala mahitabo gina kay naa may yawa dinis kalibutan. Ang sala naa gina siya, kay ang yawa musod man gina siya, manintal man gina, pero alaot kuno tong makahatag og skandal or makaangin sa uban sa pagpakasala. So kung ako isip pare, sa ako lang mismong kaugalingon, maglisod kog manage. Ako ba? Ang sa inyong tanaw nako, buutan ko dili? Kamo diha, inyong tanaw buutan kay wa man ta magkuyog. Pero pangutan aning ako mga kuyog, sama aning mga driver, sa Mang Edgar, kani sila si Rimi, Nara, kana sila si Edna, nagkuyog mi. Pangutan na, nabuutan na espada. Ang una nang buhaton no, mukatawa. Mukatawa gani na, pasabot, naanay nagpahipi. Oh. Mo pakuan man gani na, mo padungog-dungog man gani na usahay si Edgar. Yun siya, kita mi ni kuan, ana ba? Dugay ng higala ba? Moingon ko no niya, "Napaday kang father?" Yun siya, "Oh, kami kapoy kuyog." Yun siya, "Kasustiner sa kano?" Nya iyan ang isulti nga maminaw ko. Ang sabay pasabot ana, gipadungog-dungog kong Edgar nga giagwanta na lang gyud ko niya. Ambot ni sila si Dani, hasta ni ang magduyog-duyog nato dinhi, kaning magduyog ba? Oh, way siguro ingon nusa ka ni ibalhin ni paria, luos lag pangoreksyon sa atong kinantahan. Mura ra basag maigtingog, wa ra basag yun, di makamaong kanta. Ambot lang ha, wa sa ko kibaw ana. Pero Sa ako pa lang ng kaugalingon, ako lang gisgutan ba, sa ako pa lang kaugalingon, galisod kog manage nga dili ko ka-influensya og dautan. Unsa na kag naa pa ko'y asawa, naa pa jud ko'y mga anak. I-relate man na nganhi nako. Maingon man na, "Ay, asawa ng pariya. Sus, libakira kay tanan. Ya siging wali nga di ta magpakasal. Ay, wa ka badlong siyang asawa." Mga anak baron, napay mga anak anay, mga manuyupay kayong dako. Nya siging wali din he. Hay man ang atong kolekta, tuwa na nas mga anak nga misuyo. Bisan pag magbinuotan ko, maglisod pa gay kog kontrol sa akong asawa, maglisod pa kog kontrol sa akong mga anak. Unya arog maminyo ang akong mga anak, ang ako na sang mga apo, ang ila na sang mga kana ganing asawa nga akong mga umagad. Moingon na sad, "Nay, mga umagad ana. Sus, kibaw ba ka? Kana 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 ana." Labaw na gyud naa pag gyud ko'y kabit. Sao na lang. O kaya ang mga minyo karon na may mga kabit. Di ba? Di ma-relate sa akong pagkapari. Ako gatudlo kog pagtuo, pero ang tan-aw sa mga tao nako dili pagtuo, scandalous. Muna mo samot kalisod ang akong pagsangyaw sa pagtuo. Muna si San Pablo, kung imong tan-awon ang iyang gisulti, purting lisura oy. Og minyo ka? Lisod kayo. Ah, tanawa niyo. Ingon siya diri na to. Usaray asawa. Nindot to katong inong yun usaray asawa. Usa ka pangulo kinahanglan dili sa lawayon og usaray asawa og nga ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon og dili masupilon na. Kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garbuso. Unya ang akong asawa garbusa kay tanan, maigo am sa kuana, dili bangis. Unyag bangis ang akong mga anak sa kinsalay kulatahon, ah, di ba? Og dili hakog. Unyag hakog kay akong asawa, tanang kolekta adto gid niya. Unyag musagol ang madre, bugnoon pag yun. Perting gubaas pagtuo. Mo na ang simbahan na malandong niini, na malandong hangtod may desisyon gyud ang atong simbahan, mga pare, puslan man nga ato gyung isangyaw ang pagtuo, puslan man nga mo disiplina kita sa atong kaugalingon og sa atong pamilya, sugdi na lang ni pagdisiplina sa ato mismong kaugalingon. Pugna nato ang pagminyo og epektibo kayo. Bisag asa mo adto ang pari, basta pari nga nagtinarong sa pagkapari, bisan ang dili mga Katoliko nga mga leaders, mutahod yus pari kay kahibaw sila unsay gideprive sa pari sa iyang kaugalingon. Sama ba ni nining mga athletes, kana ba mga athletes nga ma-champion, sama ni Manny Pacquiao nga ato yung pride sa Pilipinas ug sa tibuok Asia, nga adunay Asian first boxer nga nagpuyo dinhis Pilipinas ug sa di na sa gikan GenSan nga nahimong 8 division champion for long time, nahimong champion. Kana di man na mapantayan nga record, wa pa man na, di pa lisod kay i-break nga record. Pero unsa may gibuhat ni Manny Pacquiao? Matod pa niya, iyang gidisiplina pag-ayo ang iyang kaugalingon. Gani na pa si term nga gigamit, "Gisakit, gipunish nako akong kaugalingon aron modaog." Ana mao sad ni ang disiplina sa pagkapari, pagkamadre nga Katoliko. Muna nakaingon ang mga tinun-an dire, "Dugangi among pagtuo, Lord, kay murag lisod man ni kaayo." Ingon din Ginoo, "Kung duna mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makapabalhin mo sa kahoy dinhis bungtod ngadto sa dagat." Ah, mo butong pagkasultiha atong subayon bi. "Kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat." ug kini mutuman kaninyo. Naay moingon namo, "Lisod kayo pugngan, Pader, eh. Lalaki gud ta." Or kung ang pari sad effeminate, maibog og isig kalaki sa naa nay daghang sakristan, "Lisod kaayo pugngan oy." Ana kana kung ang atong gamiton rason, pero gamiton nato ang pagtuo, sayon kayo. Pareha ra sa nas maingon, "Bana ka, di ka kalud-on na ng imong asawa, siging tupad diha." Mao na lang gid na. Lisod man gani kayo mang uyab, magsigig kuyog, pulan man gani ka, kana na bang gadugin mo higda, tanang baho imong mahanggap, ang tanang bati imong makita, di ka kapulan ana. Pero kung ang imong gamiton pagtuo, kaya ra gyud ang pag-ingon, "For better or for worse." Unsa nang usa? Na isa mo nang til dito natulo man ko nakabukod for ang mga asawa bang nagmahay nas bana ba sa "Till death do us part." Ayaw sa mo ana, napanaylain. For better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, una pa tong ikaupat, till death do us part. Ah, gusto man nimong patyon mo namin ka jadi, "Pader, till death do us part." Ayaw ana, ayaw lahos didto sa nya ka, lisod ba na o sayon? Lisod. Gamita imong rason, divorce, legal separation, puyo-puyo, rason man na. Ingon, "Ada, magpuyo-puyo lang usa ta kay og magkinaunsa dili lisod ang pagbuwag." Rason. Pero ang pagtuo gatudlo mabuhat nimo bisan unsa. Basta mo practice kas pagtuo. Ayaw na pangayo nga, "Increase my faith," but "Give me the grace to practice my faith." Practice, dili increase. Mao na siya nindot. O, tanawa. Unsay gitubag nato sa Salmo? Ginoo, tubag. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kana mao nay pangandoya, faith na. Dili na madag rason, kay kung rason lang, gi lingian ang imong tupad. Gamita imong rason, unsa imong makita? Ika ako ning mama, maldita kay tanan. Ako ning igsuon, tikasan kay tanan. Mao ra na imong makita kay rason man. Pero iniglingi nimo, ginamit ang pagtuo, mingon ka, "Mao ni ang akong asawa, image and likeness of God. Gasa nis Ginoo nako. Mao ni akong anak, gasas Ginoo nako." Challenge sa akong pagkamagtotoo. Kay mosuyop man. O, ana, di ba? Mao na imong makita. Tanaw na ko ninyo, mao ni ang akong mga parishioners, gihatag sa Ginoo nako. Challenge gid ni kay minus pa kay gipalit nga slot. Ana. O, di ba? Nya kung daghan sa gipalit, mao ni ang akong parishioner nga nakapa-increase sa akong pagtuo, very inspiring. O, di ba? Nya, igtanaw sa ninyo nako, gamit ang rason, nya nasa day, mangigo na sa niron. Nya nasa day, maligya na sa nirog slot. Nya nasa day, dugay na sa kay nirong mahuman ang wali ani. O, di ba? Mga inana inyong ipangrason. Di ba? Pero kung magamit mo pagtuo, ni ana ang Ginoo, musugod nagmisa. Medyo lang batignaong pero mao gid ni ang Ginoo. O, di ba? Mao ni gisultis Ginoo nako karon nga unungan gid nako akong bana, dili day nako sawayon. Nga unungan gid nako akong asawa, dili nako kulatahon. Kay gisulti na sa Ginoo pinaagi sa nagmisa nga pari. O, mao nay faith. Ah, eh. Lingay mong tupad. Lingay ba? Ing naunsay imong nakita nako. Eh, pangutan na. Ing unsa may imong nakita ron nako. O gamit kag reason, mas stress ka. Pero mo gamit kag faith, mubalhin ang imong mood. Gikan sa pagka-stressful ngadto sa pagka-graceful. Gikan sa pagka-painful ngadto sa pagka-joyful. Gikan sa pagka-doubtful ngadto sa pagka. Kamo na lay sumpay, manindog na ta.